Hello mga Surigao-non, mga kagusok maradyaw na gabi sa atong tanan mga Surigao-non. Proud lang ko sa isa ka teacher na ako no, nasa kay gabi. Grabe ka proud god na ako mga Surigao-non kay ngano. Sa tanan teacher sa ako nakita diri sa Surigao mga kagusok, mga Surigao-non. Si Ma'am nga jud nakatandog sa ko kasing-kasing mga Surigao-non kay ngano. Alas 7 ng gabi mga Surigao-non, mga followers, nasakay sa ako ang isa ka maestra. Uya ko kabayo mga kagusok, mga Surigao-non kung asa to nagmaestra sa Pilot B ba or sa Pilot E. Kagabi mga kagusok, mga Surigao-non, alas 7 ng gabi iban ija mga anak, ija mga basta part sa ija pamilya nasakay sa ako gabi. Paguman ang may isa ka estudyante ni ja mga Surigao-non waya kwaa sa ija ginikanan. Una-una ninyo mga Surigao-non alas 7 na sa gabi waya kwaa sa ginikanan ang bata kay gumikan unsay nay oras. Sa ako nakita mga kagusok mga Surigao-non, grabe ka proud ang ato teacher kay mintras ang isa estudyante nagpaabot sa ginikanan sa bata, ang isa ka maestra sab nato nagtudlo sa Pilot B ba o sa Pilot E. Waya ko kabayo mga Surigao-non nagpaabot pod kung kanus kwaon ang bata mga Surigao-non. Grabe mga Surigao-non, alas 7 ng gabi na nasakay sa ako ang maestra pasingod sa Nueva Guding. Grabe natouch gajud ko, grabe gajud ang maestra, tagimo ni sa isip bata ang isa ka estudyante mga kagusok. Mga Surigao-non. Nalimang ka nag-drive ko ng motor. Ang isa bata daon sa kilid. Ang isa estudyante daon sa tunga. Si ma'am daon sa kilid. Sa ako kuan sa tubangan. Nalimang ka mga Surigao-non, grabe ang maestra. Tagpalabi ang estudyante pagkakus. Unsa ija tag-approach sa ija estudyante mga Surigao-non. Kung makita na ko si ma'am, grabe, proud ko sa ija. Nakapamilyar ako sa wayong. Ija tagakus ang bata, ang ija bata tapad sa kilid diri sa right side diri. Nalimang kaw, ija tagakus ang bata, ija taglaw. Asa sa pag-uli nako kay mukaon na sa kaw sa bayay palitan takaw ng pagkaon before kaw kwaon sa imo ginikanan or sa ija igsuon mo na word ang ako didto na ako na touch mga Surigao-non no. Grabe ang maestra nag-offer pagadud sa bata na pakanon before paulion sa ilabayay. Lalo man kaw alas 7 ng gabi wala pa kwaa sa ginikanan ang bata niya ng eskwela diya sa Pilot A or Pilot B. Alas 7 ng gabi ng mga Surigao-non, unsa pa ka isip pa ginikanan diya man ko nagunahuna sa imo anak pagkuha tunhi kagabi na dako pastilan mga Surigao-non. Kung kamoy makakuan mga Surigao-non, grabe ang maestra, believe. Ma'am, saludo ko sa imo ma'am. Gusto na ko ma'am mag picture ta personal. Gusto na ko ini na video ato i-share ato kuan na ipaabot sa ija no. Ato ikanat ini video para maabot sa ninja. Grabe ka jud mga Surigao-non. Kung ang iban maestra mga Surigao-non, bahala ka, di ba? Bahala ka. Si Manggaus, di ba ka bata, magkantos mo ko sa imo paabot na city, di ba? Ingana si Jack ka proud na isa ka teacher mga Surigao-non. Waya pasagdi ang bata, waya si Jan uli gumikan ang ija bata, isa estudyante, ija tagpaabot kanus kuwaon sa gitikanan mga Surigao-non. Maura na mga Surigao-non, daghang salamat sa ato update. Proud ko sa imo ma'am, unta ma'am maka-picture ko sa imo personal kung asa ka nagmaestra o sa Pilot B ba o sa Pilot A kay nasakay sila mga kagusok diya sa Pilot mismo sa kilid. Yako pa na vlogger ko. Kaya ako tagasod. Ako tagasod sa Nueva, di ba? Sa Nueva unahan sa basta pasinod sa Nueva Guding. Ako tagkuan sila mga kagusok. Hasod lamang. Yako pa ila na ingana, ma'am ingana. Uya ra. Basta nakabati ko sa chika na dong lutuan ta ka ng pagkaon, paitan ta ka pagkaon nga na ba before ka kuhaan sa imong mga ginikanan. Moro naman kagusok maradyaw na adlaw inatunta ni na video ang inyong mga anak adyo pasagdik
mintras sa pang oras kuhaon na ninyo mga Surigao daghang salamat, marajaw na adlaw.